Nang hinubra nga mga empleyado sa Mandaue City Hall, gi-question sa kampo sa incoming mayor. Hayan, makuhaan gayud kuno kining maong gidaghanon. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. May moabot sa 11,000 tanan ka mga empleyado sa Mandaue City Hall karon. Kini ang gi-question sa opisyal sa transition team nga mao'y umaabot nga city administrator. Nakapangutana sila sa gidaghanon. Lakip na magiingong gikan sa Purok Development Office ug unsay trabaho nila og tahas. Mihatag og example si Attorney Gonzalo Maligon sa madaginot kung kuhaan ang gidaghanon sa mga trabahante. Just imagine, mga 150 million masave unta sa city kung gi-rationalize ang pagkuha aning mga empleyado or honorarium base nga mga tao. Sa ako lang, kung inantungon lang pag-reduce, no? Dili man kinahanglan nimo tangtangon ang tanan kay namang magamit ana. Matod ni Maligon, may kabag-uhan sa pipila ka mga empleyado sa paglingkod sa bag-ong administrasyon. Pasalig hinon niya, dili maapektuhan ang serbisyo atol sa transition. Normal man na in a change of administration, siyempre trust and confidence bang gina. Di ba? You have new set of people, but importante gihunahuna, gi-rationalize ang gidaghanon, dili nato pasubraan ug ang requirement sa skills. Dili kay tungod kay anak ni siya sa barangay konsehal or bana ni siya sa imong coordinator. Isip tubag sa pangutana, kabahin sa daghang empleyado, matod ni City Administrator Attorney Jamal Kalipayan, dili maayong muhukom dayon ang transition team. Midapit kini kanila mag-istorya human sa pipila ka buwan o usa ka tuig kabahin sa pagpadagan sa tibuok syudad ug sa mga concerns ug responsibilidad kabahin niini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.